Ano? Walang kamera. Tas Angel. Oo, ang siya. Ikaw, kamera man. Manto yamin ni mo bi ato to video yamin ni mo. Itong yamin ni mo asa to? Choco chop. O hawiri lang. Nanay, kita kamera. Kuha oh sige dili lagi. Kuha ang choco chop sige oh. Ki kuha. Ana. Kay magpaibog man ta. Nanay, video. Wala oy, toko lang ka. Angel gani oh. Ko ulaw. Na guwapa man Angel. Na kamo ka maot man mugnaw. Amaw na maulaw no. Angel guwapa. Papa man si ate. Oh si ate guwapa man pod. Oh. Si reveal man.